Sala man yung bata. Ay, gun yung pugi kay. Gang. Muambag na ko. Uy, Ano? Ay, Dili. uy, Gor, Gor. ang kanang babae gor, madala lang sunay daghang babae Oh, gor. unsa man daghang ang babae. ingay mo? Di na ako makaya. Dugay kayo. Dugay tiyan. Muambag na ko. Dugay ka sugton ayaw ko ta. Dugay na din kayo. Madala ra na. Sala man na. Ngano nga? Grabe na akong pinaabot. Dugay kayo. Maraming Sala man imong kaya. gipaabot. Unsa gipaabot? Ngano man usam na gipaabot imo gon? Usam na imong gipaabot. Wah, pakita sweldo sa real porte ng dugaya mong. Muambag na ko. Adili ato Ay, istoryahon. Real man daw na diay oy. Shieldo sa red, ay? Dali. Kung wala pa kay shieldo sa red, Unya wala na. na pagpakamatay niya. Dili na usan dire. Muambag na Ayaw ko. na. Ayaw. Dili na ko nyo. Muambag Dili. na ko. May paglaom ra ta. Naog na, naog na. May paglaom ra. Dili na ko nyo. Kanaog, kanaog. Kamatay ng bata. Abi man ako uya binundan. Real sa man diay. Naog ay. Sus, kung ginunaw niya.